ang mga katauhan. Namuarang-arang ang panginabuhian. Nangandoy nga ang saka at law, tunay mo alagad mo serbisyo. Ang pagtabang dire-diretso. Kiriko, Alice, Pomintado. Kiriko, Alice, Pomintado. Siya nagrepresentar sa usa ka bihikulo. Unmudagan gani, dire-diretso. Siya nga halos kada adlaw ay puas iyang pagduaw. Bisan hangtod sa pinakahilig nga dapit. Kiriko, Aris, Pomintado. Kiriko, Aris, Pomintado.